po kayong blending yun. Preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. Nice kayo, friends. Oh, nada yun. Kachar. Sa organ dahil niya. Ang float bali. For a while. Bigid ang blending. Oh. Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karoon na itong pag-reaction na po ng usa ka upload sa Friends Team sa kanta nga California Dreamin'. Kinikanta ni sa The Papas and Mamas balik. The Mamas and Papas na baliktad naman yun. Atong tanawon kung unsa ang ilang pagka-cover karon niya. Tanawon na to kung maayo ba gyud o nindot ba gyud pagkuan, pero sa ako gyud basta sila mo cover nindot paninduton pa hinunelag. Maayo no maapsan pa hinung original, di ba? Gwapo kayo. Gwapo gina sila basta sila mo kuan gyud, sila may mo cover gyud kay mo ilo pa hinupa. Ninduton pa ginan pagayo. Lupigan pa hinon ang kuan original bali, di ba? Sige. Di na ta magdugay. Pero sa mabag-o diha bas matingala mo nga atong pagaputol-putulon kana kay atong gituyog putol kay kita usa ka reaction video maghatag-tag reaction o opinion bali sa atong video nga gitan-aw sa kada putol na to. Diha ta maghatag. Di na nato ipaabot ngadto sa katapusan kay ang uban makalimtan man gud nato, di ba? Sige, di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Only here on Friends Rhythm Channel. Live. Gwapo kayong All the tingos sa leaves kuan. are brown. And the sky is gray. Yeah, I've been for a while. On a winter's day. I'd be safe from Isa karon no pagsugod pa lang sa ilang kuan pagkanta gali o ato gyud madungog na gabi kanindot kay ang blending na harmony o nindot kayo sud ka Francis de bali ni nga pisa karon atong nakita gyud ang usag-usa nila ka mga tingog o madungog na to ang mga tingog sa ilang mga instrument. Primero kang kuan chin sa gitara bali acoustic, then gisudlan sa bass lisod po dahil si char bali. Away si Dudes. Grabe ka nindot kayo. Primero pa na ha. Padayon sa ta. if I was in LA. California dreaming Okay. on such a winter's day. Stopping to a church, Nice po passed kayo. along the way. Well, I got down on my knees, Wapo kayong blending yun. pray. You know the preacher like the cold. He knows I'm gonna stay. Nice kayo, friends. California dreaming, such a winter's day. Atong makuan karon ba nga ang instrument ginagamit ani nga sa original pod. Oo, nakita ko ani sa kuan kung tan-aw lagi ang original bali ani. Badi naay maggamit ani og drums, gitara raman to sila sunod. Kay full band maghapon pero di lang nato makita nga to sa original bali pero ang kuan naay bali flute ani. Atong paminawon karon kung unsay ilang kuan ariglo bali ani sa flute bali. Nada yun. Kachar. Sa organ dahil niya. Ang flute bali. Gamitan pag iday. Kuhan bakan pab. Sana sa keyboard ana.
nice kayo. in the skies. Di ba karon baguhay pag kuningon ato nga na-float ato. Bali ang ilang ariglo karon wala man sila i-float bali. Sunod keyboard man ang nagkuan. Pwede man sa keyboard na may tone na bali sa keyboard nga float pod may gamit. O gamitan pag ni Charbel kan. Ang naimburog mo vibrato o mo sustain bali gali. Mo ubos o murag mo kuan ba? Mo ubos o mo flat gali. Yung gamitan sa iyang keyboard bali. Oh, nice kayo. I've been for a walk Big ang blending oh. on a winter's day. If I didn't tell her Di ba inyo madungog? I could leave today. Na ubos og taas nga California blending. dreaming. Ang akong nadunggan karon nga si Chin mo'y ubos bali sa blending din si Char mo'y taas-taas. O di ba? Paminawan ninyo gutro na karon oh. Such a winter's day. Di ba? Oh. Such a winter's day. Such a winter's day. Such a winter's day. Yeah. Okay kayo. Yeah. Thank you so much for watching. Subscribe mo sa ilang channel ha. Franz Rhythm. Thank you for watching, guys. And subscribe. Bye bye. God bless. Okay, ato na pong nadungog ang usa nga upload bali sa Franz Rhythm bali nga kuan cover nila nga kanta bali sa Mamas and Papas. The Mamas and Papas bali ang nagkanta ni sa kanta nga California Dreamin'. Nindot po kayo. Nindot po nung bisag ka ni karaan 60s. Katak hindi para sa ilang ingon ani yun. Basta ingon ani nga mga kanta ha. Mga classic bali yo. Mas unang nga mga kanta nga ato makuan ba nga wata kadungog pero karon na tong nadungog sa kuan kay anhiman na yung mga wa pamunta na tao gud ani wa pamunta na tao wa manggod na tao ani sa kini nga kantaha gud lagi kung atong kuanon atong paminawon sa original bali ni tan-aw ko sa original ani nga kuan video bali wa nagigayo kanang mga sa una ra gyud ba murag na kulang nga mga kuan bali ba nang kulang nga instrument nga dapat idapat ngadto sa original gali mas nindot pa hinuon ang ila mapagadakan ta kay ilang himuan og ariglo nga kuan sa keyboard wala gituod sila float pero katong keyboard na may two tones ato sa float bali di ba mo to gihimo sige kuan na ni Char bali sa iyang kuan sa iyang keyboard bali nga murag mo flat bali o nga murag mo sustain gali nga kuan nindot kay paminawon so gadto kang kuan kang Chin ang normal na balik at Chin sa paggitara karon kay ang kuan murag strumming ra balik at Chin pero atong kuan ang ilong nga tingog bali ubos si Chin ani din si Char mo ay taas-taas nga blending bali so si kuan dods dito normal lagi hapon master na gid sa pagsakan grabe no bata pa kayo makakuha naman sa kinaraan kay mga tugtugan oo ang iya ring paminaw na ng bagsakan lagi sa drum siguro yun ana yun so basin ka bahin po ka Francis nindot kayo nice kay nga pagka sa rendition bali ni Francis bali sa pagkanta bali ani o nindot kayo kay makakuan ko sa iya nga Freddy Aguilar gid ba yan ni pwede ring may inaani dayo nice po kayo o di ba o i-comment niyo sa atong comment section kung sa inyo kasulti sa atong video karon sa mga bago di nga nakakita sa atong video karon unya baka naka-subscribe nya giganahan ka subscribe na i-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload i-like na lang po para i-rekomenda ni YouTube sa abong mga tao nga pakita ni okay sige paki-follow na lang po sa akong Facebook nasa description ang link at
atong ibutang. Kung gusto mo, i-click lang na para ma-redirect mo dito. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.